Tay. Pwede mong utana. Unsa ning lugar dere tay? Lugar? Oo, unsa ning lugar dere? Gamaw. Gamaw? Unsa man ka? Lubig. Amo na imong kuha. Hmm. Saan man nimo tay? Lubig lay ko kay way lagi bukas balay na. May lang makalong agri kay. Wagin na himok. Kaya dito sa sunaboy na mo na. Masay sumsubi raw way subig na wagin mo tao na ni. Mao tay? Oh. Galigyan ako kahit natukuan. Bukas kumpas kong sawa. Noon sa man imong asawa tay? Baglay ko nito tuloy lang. Ha? Tuloy lang. Niyubag ang tutoy? Dugay na? Tuloy na. Wala ditambal lagi ang patagid. Way tambal ka palit. Sus Diyos ko. Pagka tambal. Karon pwede tambal ano po. Nganong niyubag mo ng tutoy ni nanay tay? Pila na katuig na? 10 anyos. So 10 anyos na pug ka nag-antos kuha ni nanay. Nya kani tay ug maghiok ni tay pila ra may halin ana. Ka sa ko may mga 8 kilos. Nya karon tay haman imong asawa karon. Ha? Aw sa ato pato apo kas bukid de puyo. Didayo ra ka diri panubing. Oo. Ay mo sir. Kamuntan lang ang trabaho kong sa vlog para makapalit ng pambal ko sawa. Wa kay matabang sa kola kay wa ko anak. Pila na may edad di mo karon tay? Ano ko ron 59. 59 si nanay. Sa sinta po siya. Unsay ngalan nimo tay? Gulpo. Rodolfo. Naglantaray ko ani para makapalit ko kola kay. Wa kay mo taon, wa kay bukas. Ang gabay na palit ko tambal ko sawa. So dia mga antay. Pikas kinabuhi na. Lima ako pinaka mga tambal. So, kapit kong tambal lagi duha ka pad. Duha ka pad. Tagpila mang tambal karon tay? Tag kuan ako palit. Tag 200 ang kuan. Pak. Tag 200. Kuan kanay sa sini asra. Wala na ninyo gipa-check up si nanay tay? Amo nagipasik up bro. Pangayuan mig 6 mil. Asa mangita na sir na kanang 3 mil sir kon magani pa itugas. Kampon tinaw kay sir eh. Para matas-tas kinabuhi ang asawa. No. Oh. Lagi dugay-dugay ang tus na. Mao jud na tay no tay. Isalig lang jud nato tanan sa Ginoo no. Kay moabot naman ang panahon tay sa atong pagsalig sa kahit as-an tay kay basing daig ni milagro nga moabot tay di ba? Oo. Kuan pero lagi nang iya sakit. Kuan lang kuno nang magayon kuno kay kuan sige no ba? Pan sa kay uban. Anong una pa siya gani nga yung tutoy nagkuan. Wala. Wala na. Ginoo. So siya supply pa man siya ko. Tambal-tambal ito sa sarili palitan. Sa layo lagi ni kantos ng panubing dire kay para lang maka tambal sa sawa. Kay wagin mahimo lagi kung di kuan. Kung trabaho say. Karon kay na may subing dire na. Nubing na lang ko. Bilib ko sa imong hatay batay, salot ko sa imong hatay, gibuhat mo ang tanan para sa imong asawa no. Palalim ko nakasawa. Very good jugay ka tay. So tay na ko ihatag sa imo tayo. Unsa man ni sir? Ha? Unsa man ni? Ipalit nagtambal sa imong asawa tayo nya. Kani ipalit ni magbugas ha. Nya. Salamat kay ni sir. Oo nya ang kwantay para makauli ka karon ang sobra ani imong iplite ha. O kay para imong mapalit tambal ang imong asawa ha. Salamat kay sir nga. Kwarta kay para uli karon. Daw lagi sir nga layo ako sa ako karon sir nga kakakat sa kupuan porta sir ay salamat lagi ko sir kay wagi mahimo lagi. Sige tay anak ra jud tay ha. Ampo lang ta permintes Ginoo tay ha. Kaya ang Ginoo tay naglantaw na sa tong sitwasyon karon. Labi na karon sa imo hatay. Naaday kay giatiman nga imong asawa napadyoy sakit. Wala jud nimo gibiyaan tay no. Wala nang asawa pero mahal ang asawa so kana gyud tay no mahalon gyud na tong kapika sa tong kinabuhi tay ha. Oo. Mao man ni atong gi-promise sa kaytas-an di ba? Oo, bisag unsay mahitabo ug unsay mo abot nga problema sa kinabuhi, dili gyud nato biyaan ang atong kapika sa tong kinabuhi. O di ba? Ato kun nato pa sa pagkasaro na sa muntar sa kinabuhi pata unungan nato. O kana may mayo. So tay, layo-layo man jud tong inyo ha tay. So karon mug-unan lang mi tay no. O basing manubing pa ka tay.
Oo. Manubing ba ka karon? May nalang makadungag-dungag pero ang akong hangyo sa imo tay ha, muuli lang day ka karon baguman ha. Kay para mapalitan nimong asawa og tambal, nya mapalitan ko nimong bugas. Oo, panalagi siguro sir. Oo. Ha? Para makauli ko. O sige. Ano, sir? Sige tay, amping kanunay tay ha. Dili na may magdugay. Salamat kami sir. Sige tay, amping kanunay tay ha.